Yang unod guys sa carrots. So na siya unod. Kaso lang ang mga manok kugihan gid siya kay diri mga ilang kakaon na kini tungod ni sa manok gilugan. Unang I don't know kung maka-harvest ba ta ani kay wala pa man ako nabtangig ali. Kana nabangag man gani. Oh, nakita na gining unod aning carrots. Tungod sige siya kugihan siya magkakagyud as in libog na jud ko ani nilang nga manuka ihawon na guro ni nako sila tanga na gid ako nagbato kung dili nila makakha ila jud kugihon og kakha na ako ang ayan carrots so man na siya so marani kalingawan na mo diri guys sa bukid kay dili man makalaag so ano ni sini ko man sa trabaho diri dayon sa amuang garden